Samo. No matter what they call it, no matter what they want it. Mamuntag mga bash mga bahay, nibalik na si Ma'am Joey. I'm back! Ayos. So nibalik kami diri sa Makilala. Kay karong adlaw, may shooting kami sa GMS sa Jessica Soho. Kay karon na kami interview sa GMA sa Jessica Soho. Ugma, magdula kami sa mga tao, pato-patupik usab pre sa akong video dito sa Bohol. Mao ni siya ang behind the scenes video, di ba? Yes, I did it. Ayos. So welcome to Cotabato. Murag first time niya diri sa Southern Mindanao. Yeah. Flew down this morning. It's nice. Basin. Okay naman, habi na ako again sa light. Mga 1 week, wala kami nakikita. And then after this, pag humadiri, mabalik siya usab dito sa Manila. Ako, sa Cebu. I'm going with you to Cebu. Ayaw, no? Sige, tara. Sir, can you just tell first your name and your age? My name is Carson Moody and I'm 26 years old. Bisaya tayo sir ha, sa pagtagal. Bisaya na, Bisaya. sige, sige. Okay kayo. Okay kayo. Ayos, so kaubor na karon ang alamat diri sa Makilala. Si Kagawad, siya gabantay diri, mga tao. Siya nagtabang na mo. Maraming salamat po sir. Salamat po. Malaking tulong na po sa amin yung ibinigay mo sa mga kababayan namin dito sa Barangay Buenavida po. May problema. Malaking tulong po sa amin yun. Salamat po, boy. Salamat kayo. So karon ng babae, diha. Ano siyang mama sa anak na namatay diri kay nahulog ang balay, no? Nahulog. So doon kitawang namatay diri sa Buenavida dapat. Buenavida ba ni? Buenavida Dito. Centro. Buenavida Centro. Pero daghan daw na injured. Kasi ka dalaga, naputol yung kamot. Luoy kayo. Kanang babae dito sa naka-green. Sa'yo nakita po siya. Natumbahan siya sa ilang balay so naipit po siya. Na-trap siya o so mo to nga may gani kay na mga silingan na natabangan siya na alsa ang iyang katong nakatabon sa iyang tiil pod. Sige, muna akong miga na si Sharon. Katong may linog, murag nagluto ka? Kuan akong lola akong luwas na ko akong kuan bananay. Giluwas ni mo yung mong nanay. So she saved her mom. Unya, ang tubig na init na hulog sa iyang tiil. Napasok kayo, no? Oh, napasok ni naapay gud dinhi. Ano pa diha? Unya, naitambal. Oh, gitambalan. Kitambalan. So, mo ni siyang interviewer sa KMJS. Bisaya ni siya. So, di siya maglisod karon. Kaya Bisaya man, taga Cebu. Be in your vlog. Yeah, buddy. It's my dream to be a vlogger. Vlogger na daan kay KMJS man. Sikat pag yun. Thank you so much. This is Zoe. Yeah, buddy. Nice Hi meeting guys. her. Yeah, buddy. Sky helps me get from Manila to here. Ano So, nag-English my man hero. ta nga mga Bisaya man Ay, ta. bitaw, I'm mag-Bisaya. Pag Bisaya ka diha. Mag-Bisaya. Sige, sulay. Bisaya. Ano sa Kani? Bisaya sa Kani. Sige, so gahapon wala diri si Ma'am Joey. So, it ako wasn't siya here. ipakita karon unsay naa diri mga tolda, mga saan na evacuation center. Yeah, so tour because I missed out yesterday, but I wanted to come have a look and share my love. Kumusta naman diri sa tolda mga bago pa lang ka nakaabot, no? Gikan sa Hapon sa Udto. Sir, what's your trabaho? Trabaho, wala. No work? Wala. bantay. Bantay Just lang look sa after. bata unta. Ano mo ko'y bantayan. So, mangita lang. Sara usay imong anak, Isa lang. isa lang. Mm. Imong bana, unsay trabaho niya? Karon wala na. Wala na. Sa una, Ano siya, supervisor sa supervisor. Sige guys, so wala sila trabaho karon. So unta daghan makatabang nila. Kay luoy kayo ilang sitwasyon tungod sa linog. Thank you. Sige. Salamat kayo. Salamat. Thank you. Unta daghan makatabang ninyo. Sige, so karon mo ato kami sa Pikas. Mo interview mi sa usa pa ka victim diri sa linog. Di pa ko kabalo unsay ngalan niya. Pero mo ato ta saya. Yes, and it's very dako here. Sir. Dako. Dako, we have to walk. Ay, Dako, dako. big! Diba? Oh, sakto. What's the word? Baklay? Paklay. Baklay! Baklay na ta. Diri sa Gumahan, sa Kakahuyan ay magicero, magician ba? Tanawa diri. Idolo. Uy, pamina.
Idol! Basta? Idol, vlogger! Nay, unod, wala. Nindot ni, nindot. Wala. Wala, unod. Oh, wala. O, pwede na na. Ay, ato ha. Unsay gusto niyo mo gawas dire? Kanding! Kalapate. Ito ba? Manok! Kalapate. Ayo, kalapati di ay. Kanang guwapo na kalapate. Rabbit? Good job. Oh. Kanang guwapo. 1, 2, 3! Whoop! Unsaon mo na? Wow! Og mao na ang akong magic. Dagang salamat sa tanan. Palakpak! Once again, akong ngalan Mark Pascua, the magician. Ayos, so diri nagtulog si nanay. Diri dapit. Hi, Nay! Mangapon. What's your name, Nay? Bisaya. What? Ako si Chudora Pangalan? Dikdikan, nagpuyo sa Binabida, makilala ko Tabato. 51 years old. Unsay nahitabo na natumba ang balay. Natumba ang balay, sa pa natumba, gusto ko yung uyog, gusto ko mudagan, wala ko kadagan kay natumba ko. Sa akong pagkatumba, nahagba ang among banggira, diri sa akong abaga na pasaan. Dako akong lagom diri, ug diri dako kay kog bukol, Ah, ang ulo. so nadagan ka pagawas Wala pero ko. natumba. Oh, mudagan, ni kamot kog dagan. Nagawas unta pero natumba Oh, man. natumba ko na. And then ang unsa man ang pader natumba sa imo? Ang among banggira. Unsa ibang banggera man? Gusto Tagalog ng banggira. Ah, ang sing natumba sa imo. Ah, diya na kwan. Sabi ko mamatay na ko atong panahon na, kay dugay ko kagawas. Ibang mga pila ka minutes daw, mga 30 minutes daw. Oh, anak yun. Itong nga oras. Kay dugay man ko nabalik sa akong anak, sir. Sabi na ko mamatay na ko. Ah, grabe. Ay, sukad-sukad, 51 anyos na ko, sir. Kato Pila? Pila gani? 51 years 51, old. Kato pa dyan ko katisting og linog nga kusog kayo. Sige, salamat kayo sa imong oras na. Oh, salamat, sir. Sige, amping. Unta dagan pod makatabang ninyo. Opo. So, humana kami karon. Muuli kami sa Davao. Secret. Muuli kami sa Davao. Inigugma, mubalik kami dire para bato-bato pics mga tao. Muhatag kami. Mayo ni siya guys. Dagan kinahanglan og kwarta og mga kwan ba? Funds. One ba? Kwan ba? Oh, kwan ba. Katong kwan ba? Ayos. Sige, so muli ta. Ugma na pod. Mayong buntag mga besh, mga bay! Ayos, mamuntag sa nitanan. Karon ibalik kami diri sa Makilala. Kay maudula pa kami diri sa mga tao na taga Buena Vida, no? Taga Buena Vida mo. Ayos. Uy. So unya mag bato-bato pick kami. Kuyog ang GMA just kay Soho. Mo ni siyang behind the scenes video. So malingat ta karon. Tara. Don't want your fiction hanging over me. Don't need your castle making me believe in. You're like a movie full of loving scenes. You got good manners, hunger for my skin. Sige, karon mag-ilis na kami. Kaya na kami Santa outfit. Sige, so mag-ilis na kami. Kaya na kami Santa outfit. Mrs. Claus, Santa Claus. Na magbato-bato pick. Hatag og premyo sa mga tao. Yeah. Yeah, na ako'y Yeah. ubo karon kay di ko anat sa aircon. Sakit. I'm tired. Na ako'y boots with the fur. Chokra, walay fur. First bad. The fur. Mo niya ang costume na gidala nila. So, sagrado. Grabe init kay init siya daan sa gawas. So, the final touches. This definitely needs to go underneath the hat. Mura kog si Santa Claus daan. Kulang burangos. Pero, uy, puti. Akong buhok. Samok. This is so hard. How do I do this? Mayong Pasko! Kainin karon, gusto may burangos. We wish you Americano. We wish you Americano. Dito, camera. Yeah, sige, dito, go. Sige, so kami diay ang mga referee o sila doon magkontra sa usag-usa. Oh, blow the whistle. I don't
Bato, pick! Sige pare, kumusta naman ang shooting karon? Okay ra kayo. Okay ra kayo? Tamahaman. Happy na. Sa ta. Sige, so... Okay, nidaot na ka, nipayat na ka. Oh, niwang na kayo. Among Santa Claus, niwang. niwang na Santa Claus, sige. So, muna kami sa shooting sa Bato Pick. Pwede kami tanaw sa uban ng video. Pero karon ni happy kami dire kay birthday gutom, sakit ako ng ulo. Kay murag nahilanan ako. Tungod sa aircon, ambot. Basta lain akong pagbati karon. Pero mukhaon sa kami. And then mubalik kami dito sa Makilala. Ano yung first time na nakabalik dire after the accident? So, incident? After the linog. Ano ay kayo? Kulbaan daw siya. Jeez. Dito ko sa tunga, sir. Bali, ando ka bata, dila na sila sa may bangko. So, di ka nakagawas. And then, Tapos nidagan din ko diri. dagan ka dire. So, nakita ni mo ang anak dire. Wala. Kita ni Ang mo. una na rescue kato kung pag umangkon. Ang pinsan, nalipong. Wala. Wala. Conscious ang bata. Conscious siya. Bali, Nahilag ano siya or- isa na diri. Higda lang. Wala Wala yun ba siya liho. naghilak. Nagsige lang siya, okay kada pang Mo ba? Pero tapad-tapad lang sila. Tapad lang yun sila. Sige, kao ba nakakaroon si Ruby? So, nagbato-bato pick kami ganina. Kanya, nakadawa siya 5,000. So, ang kwarta ganina, morang personal funds lang nako. Pero, gusto pa ko magtabang nimo kay sa miyagi, ang mga viewers nako naka-donate sila. Maugi ka ng mga, or nakapalit ko mga relief goods. Pero napay nabilin, so, nakoy gusto ihatag sa imo. So, 5,000 po ni para Thank you, sir. sakto mo duha, 10,000 kay Loe man. So, Salamat kaayo. makatabang siya sa lubong or bisan nasa. Makatabang Para na. sa 40 days na lang. Sige, so unta makatabang ni siya. Salamat Ang kaayo. GMA di sila kabalo na naghatag ko na sa imo, pero okay lang. Tabang gyapon. Sige. Salamat kayo, sir. Ayos, so diri na lang nako mahuman ang vlog kay tapoy kaayo. Init pagyud. So, muna siya ang behind the scenes sa KMJS Jessica Soho. Ayos. So, nalingaw kami diri sa mga tao. Huwag kayo. Pero unta, dagan po ng makatabang nila. Padayon sila sa ilang high spirits. Yeah. Oh, picture sa. Hi. Nice to meet you. Sige, bye. Ingat. Ayos. So, manong video karon? Resume. Salamat sa pagtanaw. Wala pa minahaman. Og Salamat sa pagtanaw. Ug amping mo tanan. My part. The whole thing. I'll just ug amping. The whole thing. Dear. Sige po. Gikan diri sa Makilala, North Cotabato. KMJS!